Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug gikan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios ani ana usab kita sa ato nga tulumanon nga magahatag kanato sa mga pagtulunan gikan sa balaan nga pulong sa ato nga Ginoo. Usa ka maayo nga panahon nga kita mamalandong niini, labi na ning panahon sa Pasko. Og ato nga pamalandungan ang bahin usab sa Pasko, kay aron ato nga masabtan unsa ang gisulti niya sa iyang pulong bahin niini nga panahon. Og gikan sa iyang pulong atong makit-an ang mga katuyuan sa Dios niini nga atong panahon karon. Og yalabi na nga daghan kaayo ang mga ginahimo sa itawag nato nga Pasko karon nga wala gayud diha sa iyang pulong. Mo nang mobalik ta dinhi sa iyang Biblia, sa iyang pulong. Dapat natong sabton unsa magid kini nga Pasko. Unsa man kini nga buluhaton nga ato nga ginahimo. Unsa man ang dapat natong buhaton panahon niini nga Pasko. O maunay dapat nato nga pagatan-aon og I hope nga karon nga Domingo bisan tuod nga nagpaabot kita sa adlaw sa Pasko, katong ang feeling nato karon Pasko naman gyud, hatag ta og panahon nga makahinuktok o makahinuklog o ato nga matan-aw masabtan unsa ang kagustuhan sa Ginoo gikan sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios. O magapasalamat kita sa nahuman nga Bible Conference, Young People's Bible Conference ni adtong Miyerkules hangtod sa Biyernes. O pasalamat kita sa mga kasimbahanan nga nagadala sa ilang mga young people. Nagampo ta nga katong mga nahisgutan unta makatandog sa mga kasing-kasing sa matong kabatan-unan aron sila sa sunod ng mga panahon mo ang mga lagad, sila ang mga future leaders atong mga simbahan ug dapat ato na silang andamon. O karon padayon kita sa ato nga paghisgutan karon ang ato nga tema bahin sa katuyuan sa Pasko. Aron atong masabtan kay kung makahibaluta unsay katuyuan niini, atong masabtan usab unsa ang dapat natong buhaton, di ba? Kung mao ka na ang tuyo ug tumong nimo sa imong nga pag-anha niya ng lugar o sa imong pagselebrar ni ining certain event, imo nga himuon unsa ang tuyo kay sayop man kaayo kung moana kas lugar unya moadto kag usa ka tindahan unya didto kay noon maghimo og mga butang dili bahin sa pagpamalit o lahi ang imong tuyo didto, dili ka na insakto. Unsa imong tuyo didto mo imong buhaton, di ba? So mao ka na ang ato nga pagatan-awon karon sa ato nga pagpamalandong niini nga Pasko, unsa ang katuyuan sa Pasko.
O ato nga basahon dinhi sa kapitulo 4 sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Galacia. So Galatians chapter 4, and akong basahon gikan sa 4 ngadto sa 7. O ang pulong sa Ginoo nagaingon, apan sa diha nga ang hingpit na nga panahon miabot ang Dios mipadala sa iyang anak, gibuhat diha sa usa ka babaye, gibuhat ilalom sa balaod aron sa pagtubos kanila nga mga nailalom sa balaod, aron kita makadawat sa pagkasinagop sa mga anak, og tungod kay kamo mga anak nga ang Dios mipadala sa espiritu sa inyong anak, sa iyang anak nga na sa inyong mga kasing-kasing nga nagatuaw, Abba, Amahan. Tungod niini ikaw dili na usa ka sulugoon apan usa ka anak, ug kun anak man usa ka manununod sa Dios pinaagi ni Kristo. Amen. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining bag-o nga adlaw nga imong gihatag kanamo, diin kami makasimba kanimo, makahimaya sa imong ngalan. Makapasalamat sa daghan nga mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Ug nini nga hapon nagaampo kami nga ikaw magpadayon sa paghatag kanamo pagtulunan pinaagi ni ining pagsibya o ginaot Ginoo pinaagi ni ini ikaw panalanginan. Kami mapanalanginan, ikaw magapanalangin kanamo, ikaw among madayeg og mahimaya. O Dios nga labaw sa tanan, ikaw ang nakabalo sa unsang gikinahanglan sa among magsingkasing. Og nining panahon sa Pasko, hinaot imo kaming tudluan sa insakto nga pamaagi sa paghinumdom ni ini nga adlaw. Nga dili kami mosunod sa pamaagi sa kalibutan, kundi magasunod sa imo gyud nga plano o kabubuton sibo sa katuyuan nimo ni ini nga Pasko. Busa kami nagahangyo, nagaampo, nagasalig kanimo o nagaampo sab nga ikaw magalimpyo sa among kasing-kasing karon. Andamon mo tang matag usa nga naminaw karon nga mahimong andam mudawat sa imong pagtulunan aron kami mahimong mga katawhan nga magtubo diha kanimo pinaagi sa pagpanalangin nimo gikan sa imo nga pulong. Amo giampo, gihangyo, gisalig diha kanimo, gitugyan kining tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak, ang among mangluluwas si Ginoong Jesucristo. Amen. Ang pulong sa Dios. Gani ini nga panahon, mo greets ako ninyo, ka sulti kini malipayong Pasko, no? A blessed Christmas to everyone. O kini nga blessed usa ni kakalipay nga dili ni mawala, no? Dili ni nakadepende og unsay inyong handa. Kining blessedness dili nakadepende og unsay inyong makaon karon o unsay sitwasyon sa inyong panglawas o unsay mga naandam diha, unsay gasa, unsay gift nimong nadawat. Kining blessedness usa ni kakalipay nga naa sulod sa atong kasing-kasing nga dili makuha, dili matandog, dili mabalhin, dili mausab sa pinaagi sa sitwasyon sa palibot. Nakaangkla kini sa gugma o kaayo sa atong Ginoo ug labaw na sa iyang kaluwasan nga gihatag kanato. Mo na kini nga kalipay dili mawala bisan pa kung nata sa kapobrehon. Kini nga kalipay dili mawala bisan pa kung nagsakit sa taliwala sa Pasko. Tungod kay adunay katuyuan ng Pasko kana labaw pa sa mga butang nga ma-experience ni kalibutana. Ug mao nang atong tugkaron karon, ato nga sukdon ug ato nga lantawon aron nga maklaro nato o masabtan nato ang pulong sa Dios. O dinhi ang ato nga katuyuan sa Pasko maong ato nga dili ang atong katuyuan ang atong tanawon kundi ang katuyuan sa Dios. Okay, mo na akong gusto klaro dinhi, dili ang atong katuyuan kundi ang katuyuan sa Dios. Dili pa day ko mopadayon, ako day pasalamatan o greetings sa blessed Christmas sa ato nga mga opisyalis sa Central Mindanao University. So gikan sa presidente hangtod sa kinaubsan nga mga di man nga ubos nga, no, kanang sa ato nga mga plantilya, ato mga kaubanan diha sa CMU, ang Ginoo ta magapanalangin kaninyo sa panalangin nga dili lang material kundi panalangin nga ang Ginoo mag-abrigade sa inyong mga mata kasing-kasing makaila ni Ginoong Jesucristo nga inyong magluluwas og Ginoo, aduna kamoy
kasiguruhan sa kaluwasan nga walay katapusan nga puyo dito sa langit nga walay kahumanan tungod kay kini mong gisaad sa Dios o iyang gipakita nga kamatuoran pinaagi ni ining Pasko nga ato nga ginaselebrar karon. So, padayon ta, ato nga gisgutan ganiya unsang katuyuan sa Pasko. Now, importante ni nato nga tan-awon karon kay ang ato nga palibot nagapakita na sa usa ka Pasko nga dili sibo sa Biblia. Nga atong tan-awon ng Pasko karon, usa ka Pasko sa paghubog-hubog, sa pabusog, sa pagsayaw-sayaw, o sa unsa pang klase nga Pasko. Ang dako nga kamatuoran nga ang Dios nagahatag og usa ka gasa, usa ka perfect nga gasa, hingpit nga gasa diha kanato pinaagi sa iyang bugtong anak gialisdan na og usa ka panghunahuna nga gasa gikan ni Santa Claus. O gikan ni Santa Claus naa diha ang gasa sa usa ka plastic, candy, unsa pa. Mauna ang mi sapaw karon. Mao mga kabataan mas makahinumdom sila ni Santa Claus sa Pasko kaysa amahan nga tuwa sa langit nga nagahatag sa iyang bugtong anak. Mao nang pamaagi sa kaaway, mao nang pamaagi sa Satanas. Ug tungod ni ana ang mga bata naghuna-huna nga magpatarong, no? Kay si Santa Claus magtan-aw is naughty or nice. So mag-nice ako karon, di sa ako mag-naughty kay makadawat ko gift, makadawat ko regalo. Mao na ang tendency sa mga kabataan. Karong Pasko mag-nice ko. Aron makadawat ko og gasa. Mo nang mga bakak nga mga pagtulunan nga mi surface karon. Nga imbis nga ato nga realize nga naughty gyud taon niya pinaagi sa pamalandong o pagpangayag pasaylo sa itong mga kasalanan o pagdawat kang Ginoong Jesucristo, kita malimpyo ang naghimo tag mga buluhaton nga kunuhay makalimpyo nato pero walay katumanan, walay kapuslanan. Ug mao na ang Pasko karon. Gani ito makit-an nga ang Pasko nakalimot na gyud bahin ni Kristo. Mas nakinumdom ang mga tao sa unsay pagkaon, bag-ong sinina, unsa pa nga mga klase sa mga lulinghayaw, mga pamaagi nga ang tao malipay na ang reunion, ng pag-inom, ng kaon, natanan ang revelry, natanan ang mga pabibo, pero walay Kristo. Mao na ang Pasko nato karon. O dili lang ingana nga worldly, naapod grabe ang materialistic nga panghunahuna, no? Kinahanglan na ako ani, kinahanglan na ako aning bag-o, kinahanglan mao ni akong madawat, kinahanglan na ko'y bonus, kinahanglan nga mao na ang kasagaran karon nga mga panghunahuna sa Pasko. Kwarta, materialistic gyud kaayo. Ug dili lang nga materialistic, kuan pa gyud, idolatrous. Unsa man idolatrous? Idolatrous nga pagpasko kanang pagsimba sa mga idolo. Anang pagtan-aw, paghalok o unsa pa klase sa mga dolls o unsa nga mo'y giisip nga mo'y Kristo niya. Dili man na mo'y Jesus. Wala pud siya magpabilin nga bata pa. Mo na itong gisaligan nga bata nga Jesus, wa pa mahuman ang atong kaluwasan. Human na siya, nabanhaw na siya, mibalik na gani sa langit, andam na mubalik din O mao ka na inaas sa panghuna-huna sa mga katawhan karon. Ang pagpakita sa Belen, pag-decorate na ang Christmas tree, na ang Christmas light, na ang unsa pa diha nga mga klase sa mga pabibo, pasikat, pero walay Kristo sa kasing-kasing, bisan pa sa panimalay. So karon atong tan-awon kana o sa dili pa kita mo padayon ni ining atong pamalandong sa pulong sa Ginoo. Ato una nga paminawon kining usa ka alawiton sa Pasko, O come all ye faithful. So are we faithful? O come all ye faithful. O come, all ye faithful, joyful and triumphant, come ye, O come.
Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye bright hosts of heaven above. Glory to God, oh, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yea, Lord, we greet thee, born this happy morning. Jesus, to thee be all glory given. Word of the Father, now in flesh appearing. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Ang pulong sa Dios magapadayon ta sa ato nga gisgutan o kinahanglan nga atong tan-awon dinhi ang katuyuan sa Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo mao ang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak. Miingon pa dinhi apan sa diha nga ang hingpit nga panahon miabot, ang Dios mipadala sa iyang anak, gibuhat diya sa usa ka babaye, gibuhat ilalom sa balaod. Unsa man kini imbot ipasabot nini? Simple lang ang mga pamalandong ang atong tanawon, dili nato expound tanan dinhi. But ang Pasko atong sabton usa kini ka importante nga panahon nga atong paghinumduman. Uban man gud mo ingon dili na ta mag-celebrate sa Pasko kay mauna mga idolatros, inom lang, kaon lang, materialistic kaayo. Tinuod mao na ginahimo sa kalibutan. Apan kita nga magtutuo sa Biblia, dili ta mo ingon nga tungod kay mao na gihimo sa kalibutan, dili na ta mo celebrate sa Pasko. Dapat natong himuon unsa gyud ang tinuod nga pag-celebrate sa Pasko. Unsaon nato paghinumdom niini? O kana sibo sa kamatuoran nga naagi hatag niya sa iyang pulong. Mao na ang kaimportante ang pulong sa Dios. Og una natong makit-an dinhi ato nga tan-awan ningon dinhi nga sa diha nga ang hingpit nga panahon miabot, ang Dios mipadala sa iyang anak. Mao kini ang pagtuman niya sa iyang saad. Gisaad niya sa Genesis 3:15 nga naa ang seed of the woman. O siya mao si Ginoong Hesukristo nga gisaad sa una pa. Gisaad dito ni Isaiah, gisaad sa tanan nga mga propeta ang bahin kaniya. Ug mauna ka na ang panahon, perfect time, in the fullness of time. Ug mao na dapat natong hinumduman, mao nga ato kining paghinumduman og isilibrar kay usa kini ka adlaw, usa kini ka oras, usa kini ka panahon nga gitakda gyud sa Ginoo. Giplano na special kay ning adlaw. Dili ta mo ingon nga December 25 gyud na, but na ay adlaw gyud nga natawo dinhi sa Ginoong Hesukristo, gipakatawo siya, gianak siya. Ug mao nang atong hinumduman. Moingon tangaw mo ta kay baluon sa eksakto nga date. Yes, wala ta kay baluon sa eksakto nga date, pero ang importante diya atong hinumduman nga there was a time nga siya gipanganak. Kay kung dili na mo na hinumduman, sama ra nga imong gibaliwala usab ang tibok plano ni sa Ginoo para sa atong kaluwasan. Gibaliwala nato. Kay mao na ang pinaka fulfillment, mao na pinaka pagtuman sa unyang iyang saad. Ug mao na ang incarnation. Incarnation. Sa ato,
sa atong nga paghuna-huna, importante kayo ang resurrection. Of course, no? Mao nang ginabalik-balik ni Pablo, o mao na ang gisulat sa Ginoo nga importante kayo nga itong hinumduman kay mao ka ng pagpakita nga ang Ginoong Hesukristo sa iyang kamatayon dito sa cross, siya na banhaw, siya na buhi pag-usab o nagpakita nga ang iyang sakripisyo gidawat sa amahan o kita nakaangkon sa kaluwasan. Apan dili mahitabo ang iyang pagbayad, ang redemption, ang pagbayad niya sa atong mga kasalanan, ang pagpalansang niya dito sa cross, ang iyang resurrection, dili mahitabo kung wala siya mahimong tao. Incarnation. Kung wala siya mahimong unod sama kanato. Kung ang Diyos nagpabilin nga espiritu, wala siya magpaubos, wala siya mag-humble down sa iyang kaugalingon, wala siya mag-condescend, miabot din sa yuta, mipuyo uban kanato. Imagine ka na. Kung usa ka dato nga tao moadto usa ka lugar nga hugaw, pobre kaayo, mga hindi sila kuan sila unsa man nga klase sa balay. Dito sa amo kalimpyo kaayo dinhi kahugaw. Naay mga tao nga ingana. Apan dili nato na ikakumparar sa unsay nahitabo kang Ginoong Hesukristo, didto siya sa langit pure. Walay buling, kamaayo, glorious, majestic, awesome kay nga lugar. Yamiani siya din sa yuta, nga bisan kita makaibalota, unsa kini kahugaw, dili lang hugaw sa environment, kundi hugaw sa kasalanan. Kahugaw sa unahuna sa tao, kahugaw sa kasing-kasing sa tao, kahugaw sa tanang mga tao. Ikaw ug ako mga mahugaw. Unya gianhian ta sa Dios. Wala siya magpadala sa ka-anghel, wala siya magpadala sa ka-bata. Wala siya magpadala sa ka-gamay nga bata dinhi lang. Yes, may agi siya sa gamay ng pagkabata. Pero nagpaadala siya din og Diyos. Diyos ang iyang ipadala. Ang Diyos mismo. Kabalo kita sa Santissima Trinidad, the Triune God, Trinity. Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Muhingon ba nga ang anak nga miyani dili Diyos? Siya Diyos. Wala ta magtuog tulo ka Diyos, tulo ka persona sa usa ka Diyos. O ka nga persona, miani, siya Diyos mismo. Nagpadala siya og Diyos. O sa pagpadala niya og Diyos, kana nga Diyos, nagasulob og unod nun nga kinabuhi na himong tao sama kanato. Dili siya hugaw, dili siya dautan, wala siya kasalanan, apan iyang gisulob ang mao nga sapot o iyang nga unod. Nga nahimo siyang tao, kay gikinahanglan nga mahimo siyang tao. Kay kung dili siya mahimong tao, walay bisan usa nga tao maluwas. Kay gikinahanglan nga naay representative, naay second Adam. Ang first Adam, si Adam mismo, nahulog. O gikinahanglan nga adunay ikaduhang Adam nga magmadaugon batok sa sala. O kung ang Ginoong Hesukristo, miani sa kalibutan isip Dios lamang. O wala siya mahimong tao, nagapuyo dinhi nga unod sama kanato, walay si bisan usa nga maluwas. Ingana ka importante ang iyang pagkatao. Ingana ka importante ang iyang pag-anhi sa kalibutan, incarnation, ang iyang conception, ang iyang nga siya gibuntis o gipanganak. Ingana ka importante. Kaya wala tanan. Mo nang pundasyon. Walay aktibo nga pagsunod sa pulong sa Ginoo, walay pasibo nga pagsunod sa sugo sa Ginoo nga siyang palansang dito sa cross, walay mamatay dito sa cross, walay ilubong, walay mabanhaw kung walay Kristo nga nahimong tao, di ba? Ato nagklaruhon. Mo na iya ka importante. Ang Christmas, ang Pasko karon, kung atong tan-awon sa iyang kinaiya sa kalibutanon nga pamaagi, pinakalayo ra gid sa kamatuoran ug dili nato dapat himuon. Apan ang katuyuan sa Pasko mo ay magatulod kanato nga magahinumdom kita, pero ang atong pagpahinumdom sibo sa tuyo sa Ginoo. Ug unsa man, mao ka na ang pag-ila kaniya nga siya nahimo gayud nga tao, God, man. 100% Diyos, 100% nga tao. Mo nang adili nato siya pwede nga himo na tong 50% lang sama sa gisulti sa ubang mga grupo. Usa ka na ka blasphemy
O moingon sila 50% lang si Ginoong Jesucristo, dili siya fully gyud. Fully nga Ginoo. Kanahimo lamang siyang half God, demigod. Amo kanay usa ka pamaagi nga di ay ta makaangkon sa tinuod nga kaluwasan. Ang one pun moingon nga dili siya 100% nga tao. Ang uban po mayon sa 50% lang nga Dios, 50% nga tao. Dili ka na makaluwas kanto, walay bisan usa nga maluwas kung dili pinaagi sa unsay gihatag sa Biblia, in the fullness of time, sa hingpit nga panahon, gipadala niya ang iyang anak. Anak. Wa siya magpadala og usa ka bata, wa siya magpadala og bisan usa ka propeta, ang iyang anak, Dios mismo. Dios mismo ang iyang gipadala. Akong anak. Iyang anak. Dios mismo. Apan gipanamkon og na tao. Tao mismo. O nga na ka-importante. Muna nga sa Pasko, dapat natong mahinumduman nga ang Dios ang mianhi og nagpakatao usa ka dako nga pagpaubos. Usa ka condescend ko sa English pa, o paubos, humble down sa iyang kaugalingon nga siya Dios apan nahimong tao, og dinhi nato makita ang pinakadako gayud nga gugma sa Ginoo. Gugma. Dili kini nato pwede kabaylo sa uban nga mga klase sa gugma din sa kalibutan. Gugma kay gitagaan kag kwarta, gugma kay gitagaan kag pagkaon, gugma kay gitagaan kag bag-ong sinina. Dili kana mo ang gugma. Ang gugma dinhi nga iyang gipadala ang iyang kaugalingong anak. Nahimong tao. O wala siya nagpuyo din sa kalibutan nga usa ka tawo nga nagpasikat, usa ka tawo nga hayahay, usa ka tawo nga naa gikoronahan, usa ka tawo nga naa nagpuyo sa palasyo, apan usa ka tawo nga nagsakripisyo, usa ka tawo nga gibunog, gilansang dito sa cross, gipatay para sa atong mga kasalanan. Muna akong maghisgot tag Pasko, dapat atong hinumduman dili lang ang iyang pagkatao, unsay katuyuan niya nganong gipakatao ang atong Ginoong Jesucristo. Di ba? Unsa may tuyo sa Ginoo nga siya mahimong tao? Para siya ang mamatay on our behalf. Siya magpuli sa ato. Siya substitute. Siya atong substitute. Siya ang substitute nimo. Siya ang substitute nako. Siya ang substitute sa tanan nga mudawat o midawat kaniya. O kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi, wala ka makasabot sa tinuod nga Pasko. Kaya mo man ay katuyuan. Ang katuyuan nga gipadalan sa Ginoo ang iyang bugtong anak, aron siya mo substitute nato. Wa siya mo ani para magpasikat, wa siya mo ani para marites sa tanan nga mga paghitabo din sa kalibutan, dili. Ang iyang tuyo mao ang pag-substitute nato. Siya ang midawat sa silot nga ngayon natong pagadawaton. Siya ang namatay alang kanato. Siya ang nagbayad sa tanan para kanato. Mao nang katuyuan sa Pasko. So kung mao nay katuyuan, magsige tag inom, kaon, bag-o, dili ba na? Unsa man, simbahon nato siya. Ato siyang daygon ug atong ipanabi sa uban ang iyang katuyuan aron sila usab makahibalo o makasabot o sila makaangkon kang Ginoong Jesucristo. Paminaw nato ang sunod nato nga alawiton sa dili pa ta mo padayon, usa ka familiar nga carol, O Holy Night. O Holy Night. Stars are brightly shining. It is the night of the dear Saviour's birth.
born. O night divine, O night divine. With humble hearts we bow in adoration before this child, gift of God's matchless love. Sent from on high to purchase our salvation, that we might dwell with Him ever above. What grace untold to leave the place of glory and die for sinners guilty and forlorn. Fall on your knees, repeat the wondrous story, O night divine, O night when Christ was born, O night divine, O night divine. O day of joy, when in eternal splendor He shall return in His glory to reign. When every tongue due praise to Him shall render, His power and might to all nations proclaim. The thrill of hope, our longing hearts rejoices, for soon shall dawn that glad eternal morn. Fall on your knees, with joy lift up your voices, O night divine, O night when Christ was born, O night divine, O night divine. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita og ang sunod nato nga pagkatanaw dinhi sa man katuyuan atong nahibaw-an kaganina ang iya nga incarnation, siya mahimong tao. Ug nahisgutan na pud nato nga siya nahimong tao para siya mao atong substitute. Ug mao na ang sunod nato nga topic. Mao kana ang pag-anhin niya aron muluwas ka nato. Redemption. Walang siya mahimong tao dinhi kundi lang iyang pagpakatao dinhi sa kalibutan para siya ang muluwas ka nato. Redemption. Ang iya nga salvation plan. Ang iyang plan of redemption. Ug mao na ang iyang katuyuan. Mao bitaw miingon dinhi ang pulong apan sa diha nga ang hingpit nga panahon miabot, ang Dios mipadala sa iyang anak, gibuhat diha sa usa ka babaye, gibuhat ilalom sa balaod aron sa pagtubos. Aron sa pagtubos kanila nga mga nailalom sa balaod aron kita makadawat sa pagkasinagop sa mga anak. Redemption para ta ma-adapt. Redemption aron naay adoption. Kinahanglan kita iyang pagatubuson aron kita iyang pagsagupon. Kung walay pagtubos, dili ta masagop. Kay dili man ta angayan sagupon, kay kita makasasala man. Mabitang miingon dinhi na ilalom sa balaod. Kisa maning na ilalom sa balaod. Tanang mga katawhan naa na ilalom sa balaod. Unsa maning pagkailalom sa balaod? Ang pagkailalom sa balaod nga kita naa under sa
silot sa mao nga balaod. Na ata muratag mga tao bang atong liog gibutang na diha sa kanang kahoy unya naa dihay nagaalsaw atsa. Kay andam na muhulog sa atsa aron pagaputlo natong liog kay maunay angayan nato kay tungod sa atong mga gihimong kasalanan batok sa Dios. Apan siya mianhi para mutubos. Siyang mipuli kanato, siya nagantos para kanato. Siya ang gipatay alang kanato ug mahimo kana niya tungod kay siya dili lang ordinaryo nga tao, dili siya tao lamang kundi dili siya Dios mismo usab. Ang iya nga kinaiya, ang iya nga pagka-Dios more than pila ka bilyon ka mga tao sa kalibutan. Kasi siya Dios, walay kahubanan. Mao gani nga pwede niya ta representahan. Kay siya Dios. O pwede po siya mo representar nato tungod kay siya tao. O mao nang iyang katuyuan para pagtubos, pagluwas. O mao na plano sa Ginoo sa Pasko. Mao na kagustuhan sa Ginoo sa Pasko. O sa kagustuhan nga kita makaangkon sa kaluwasan. Mao na nga kung atong hunahunahon ng Pasko, dili ni usa ka panahon nga bibo-bibo lang ta. Usa ni ka panahon sa paghinumdom giunsa ta niya pagluwas. Usa ni ka panahon sa paghinumdom nga kita iya nga gisakripisyuan. Imagine siya na tao para mamatay alang kanato. Siya na tao aron siya magantos para kanato. Siya na tao aron siya mo'y magsakripisyo alang kanato. Siya gilansang sa cross aron siya mamatay. Mao na ang tuyo. Mao bitaw to nga sa dihang gipakatao sa Ginoong Hesukristo, gianak siya. Ana ang mga wise men, ang mga maalamon nga mga katawhan mibisita sa iya. O kabalo mo unsay mga saad, ang mga gasa dito sa iya. Katong nga mga gasa nagarepresentar kinsa siya. Nakabaluan ta nga na ay gold, bulawan nga nagapailangan siya hari, siya Dios, siya divine. Naapod ang frankincense nga usa ka pagpakita sa iyang pagkapari, sa intermediary, sa iyang pagka-mediator, sa iyang nagpatunga diha kanato og sa Dios nga siya mao ang nahimong sakripisyo, siya maong nag-appease, siya nagpabalik kanato nga mahimo kitang angayan moduol sa Dios tungod sa iyang sakripisyo. Og nausab diha atong masabtan nga sa iya nga pagka-Dios, sa iya nga pagkatao, siya usab nagahalad gayud sa ato, siya nagpakamatay ug mao tong mira na usa na ka ointment o sa ka perfume nga ginagamit sa pag-imbalsama sa mga Hudiyo kaniadto. Hindi man imbalsama nga pare sa atong pag-imbalsama karon, pero mo ihaplas. Mira. Nagapakita sa unsay katuyuan niya sa pag-anhi. Muna kung ang tuyo sa Dios nga siya ipadala din sa kalibutan aron siya mahimong atong hari o siya mao ang mediate nato, magpataliwala o siya usab ang magpakamatay para kanato, unsa may dapat natong buhaton sa Pasko. Yes, maglipay man ta, yes, maglipay ta. Apan ang tinuod nga kalipay diha sa mga tawo nga nakaila kaniya. Diha sa mga tawo nga iyang girepresentahan. Diha sa mga tawo nga iyang ginabayran ang ilang sala. Diha sa mga tawo nga iya nang gipakamatyan ang ilang mga kasalanan. Kay kung ikaw higala, wala pa mo dawat mo ila kang Ginoong Hesukristo, wala kay bisan gamay nga katungod o dili ka angayan ngisi-ngisi o katawa o lipay karong Paskuha. Wala kay wala kay karapatan kung ingo sa sulti pa sa uban. Dili ka angayan. Ngano man? Ngano magising-isi kada katawa o niyang imong padulngan impyerno? Walay katapusan nga linaw nga kalayo. Angayan lamang ikaw magising-isi, angayan lamang ikaw magkatawa, angayan lang ikaw magbibo diha. Kung ikaw tinuod na diha nga naluwas kang Ginoong Hesukristo, busa kita nga mga Kristohanon, ana ang tinuod nga kalipay. Apan ang kalipay nato, dili usab kalipay nga pareha sa kalibutan. Kaya ang kalipay nga gihimo sa kalibutan, ang pag-inom, pagsayaw-sayaw, pagkaon, dili man kana usa ka kalipay nga sila giluwas. Kalipay ra man na para ang ilang nga mga material nga magusto matuman.
mao ang ato nga buhaton. Kay mao may katuyuan sa Ginoo sa pagtubos kanato. Ang atong buhaton sa Pasko sa mga Kristohanon, pasalamat ta, magadaig ta, mag-offer ta sa iya unsa itong mahimo para sa iyang buluhaton aron siya mapasidunggan, mahimaya, daghan pang mga kalag, maluwas, pinaagi sa iya nga gibuhat sa ato o gibuhat din sa kalibutan. Di ba? Unsa may response nimo be? Kung ikaw maoy gitubos, giluwas, mag-inom ka diha. Ako mag-inom ka, dili ka niluwas niya. Kung mao na imong response, diwa ka musibo sa iyang katuyuan. Mao na nga dapat nato nga pagasabton. Kadaghanan sa mga tao, mao gani na ihuna-una na, mao gani na ang kamatuoran. Kadaghan o maoy naa, mas labaw, mas daghang mga tao sa Pasko, mga hubog, magiaway na noon, magdinunggabay, kay ang ilang gihimo dili sibo sa katuyuan sa Ginoo sa Pasko. Ang katuyuan, ang ipadalang yang bugtong anak, kung mao na atong giselebrar sa Pasko, para kita iyang pagatubuson. Tubos. Pagtubos. Iyatang luwason. Iyang pagabayran ang atong mga kasalanan. Iyatang pagalimpyuhan. Iyatang pagkuhaon gikan sa tunaan. Pagahugasan. Pagaliguan. Pagalimpyuhan. Unya karon nga nilimpyuhan ta, kung ikaw moingon ka nga Kristohanon ka, ikaw niluwas na, ikaw mitukang Ginoong Hesukristo, unsa may buhaton? Padayon ka magpalimpyo, maligo unsa, naa ka sa limpyo nga butang, di ba? O limpyo nga lugar. Ang ngayon ba nga ikaw naligo na, nalimpyo na, yung paghuman, paggawas nimo sa paghuman nimo gawas sa banyo, kay grabe nimo pahumot, muligid kas tunaan? So ay kuno imong bata diha, kanang mga bata usay mga bata di man kasabot no, tarong huna-huna. Human mo magligo, pag human o magligo, grabe pulbusan, pahumutan ba, puti king sinina bag-o kay lagi Pasko. Pag human mo atus gawas magligid-ligid dito sa kuan, bonbon dito sa dalan, dito hugaw kaayo. Unsa may buhaton? Lipay ka. Wah, maayo kani akong anak ko nagligid-ligid sa lapok. Maayo kay ning iyang gibuhat. Mo ba na atong response? Siguro na ay problema sa imong utok kung maunay imong response. Ang nato yun nga respond, ang sakto nga response is, masuko ta. Ngano masuko man ta? Tungod kay, naghugaw-hugaw siya. Gilimpyuhan na, gihugasan na, giliguan na, gipahumutan na, gibaguhan nagsinina, mubalik paghihapon dito, ligid-ligid sa lapok. Siyempre, ikaw ginikanan, masuko ka. Apan maunay gihimo karon sa kadaghanang mga tao sa Pasko, di ba? Magligid-ligid sa lapok. Nagpaila na nga wa day sila makaligo, wala sila malimpyuhi, wala sila mahugasi, wala sila mapasaylo, kay na nagpabilin pa sa lapok, sa kahugaw. Na kung atong Pasko, naani-ana nga mga binuhatan, nga naasama ta nagligid-ligid sa lapok. Dako kayong pangutana. Nakasabot ba ka sa katuyuan sa Pasko? Kaya ang katuyuan sa Pasko mong pagtubos. Unsa man ang pagtubos? Pagluwas ka nato. Unsa man pagluwas ka nato? Nakita yang gilimpyuhan aron ta mahimong angayan mo sulod sa gingharian sa langit. Dili nga perfect nga wala na tay sala, dili nga perfect nga wala, dili na ta masayop, dili perfect nga wala na gid tay bisag gamay na lang nga mga kasaypanan. Apan dili usab nga ikaw yun mo tuyo didto og ligid, ngitag inom o unsa pa ka klase sa luling hayaw, panahon sa usa ka Pasko nga dili musugot unta nga kita mahugaw balik. Di ba? Mao na atong pamalandungan. O mao na ang dapat natong hinumduman. So, karon din ang katuyuan sa Dios nga mao kita simba kaniya, magahimaya kaniya, magasulti nga sa uban, nga dunay kaluwasan, pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo. Mao nang ato nga paghinumduman karon nga Pasko. O kung ato nang ginabuhat, na diha ang usa ka kalipay, usa ka balaanon nga kalipay. Mo na ang atong paminawon karon, ang sunod nato nga himno, usa ka familiar kaayo nga hymn panahon sa Pasko, Joy to the World. O ginaot nga naata ni anang joy, niyang kalipay nga tinuray
Dili joy sa pagkahubog o pagkabusog o paglingaw-lingaw, kundi joy diha sa pagtubos sa Ginoo, pagluwas ka nato, paglimpyo ka nato, o ang saad nga kinabuhi nga walay katapusan, anaas itong kasing-kasing. O mo na maghatag yun sa tinuod nga joy. Joy to the world! Joy to the earth, the Savior reigns. Let men their songs employ, while fields and floods, rocks, hills and plains repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. Repeat the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the nations prove the glories of His righteousness, and wonders of His love, and wonders of His love, and wonders of His love. Ang pulong sa Dios, magpadayon kita nini nga tapos ang bahin sa atong programa karon. Malipayong Pasko sa tanan, blessed Christmas sa para sa tanan. Og nang hinaot ako nga ato gyud nga isilibrar ang Pasko sibo sa katuyuan sa Dios nini nga Pasko. Dili niya tuyo nga pakasala ta nini nga Pasko. Dili niya tuyo nga maghugaw-hugaw ta nini nga Pasko. Dili niya tuyo nga mahimutang materialistic karon nga Pasko. Dili niya tuyo nga mahimutang mga tao nga buhat lang sa dautan ini nga Pasko. Ang atong Ginoo nagapadala sa iyang bugtong anak na himong tao para mo itong substitute aron kita iya nga pagaluwason, pagtubos ka nato. Ang ikatulong nga bahin nga atong pagatan-awon karon mao kining iyang gisulti diri sa verse 6 and 7. Ug tungod kay kamo mga anak, ang Dios mipadala sa espiritu sa iyang anak nganha sa inyong mga kasing-kasing nga nagatuaw, Abba, Amahan. Tungod niini ikaw dili na usa ka sulugoon apan usa ka anak, ug kun anak nan usa ka manununod sa Dios pinaagi ni Kristo. Usa ka manununod. Ug mao kini gitawag nato og sanctification. In fact, ato po ning madala na dayon sa katapusan nga punto din sa verse 7 maong glorification. Unsa ning sanctification? Ato nang gisgutan pud kaganina mo ni ang continuation. Kay kung kita tubuson, kita limpyuhan ug mo nang sanctification. Daghan manggod karon nga panahon ang nagatuo nga tungod kay giluwas na ta, human ta maluwas bisan unsa na itong buhaton, okay ra, langit kya po'y padulngan. Please, ato nang mahibaw-an, kung ikaw usa na bag-o nga nahimo ng usa ka karnero, dili ka ganahan mo tuna diha sa lapo, kay dili na mo ikinaiya sa usa ka karnero, kay usa ka bag-o ka nga binuhat diha sa Dios. Apan kung ikaw baboy, unya nag-imagine ka lang nga karnero, pagkita nimo diha nga naitunaan, maggilok gyud ang imo nga kinabuhi mo tuna diha sa mga lapok tungod kay ikaw baboy pagyapon. Busa wala pa ikaw mahimong bag-o di sa Ginoo, pa ka maluwas di sa Ginoo, mao nang kinahanglan nga ikaw gayud tinuod yod nga malimpyuhan, masiparar gikan sa kadautan, masiparar gikan sa mga
butang din sa kalibutan, mao na ang sanctification, mao na ang gitagaan kita sa balang espiritu, mingon ang pulong sa Dios mi padala sa espiritu sa iyang anak. Kana maghatag ka natong assurance nga kita iya ha, maghatag usab ka natong assurance nga protektahan ta niya gikan sa mga kasalanan. Sa ako nang gingon kaganina, dili ka na nagpasabot nga wala nay sala ang usa Kristohanon. Apan ang Kristohanon nga makasala, anda mo dool sa Dios mga igpasaylo. Ang Kristohanon nga makasala, anda maghinulsol sa iyang makasalanan. Ang Kristohanon nga makasala, mo dool balik sa Ginoo og magpalimpyo. Dili siya moingon lang, okay ra, human ako, nangayon ako pasaylo ani, iyan akong ipakamatyan, okay ra nin ako buhaton, salamat Dios, kay imo na akong gipasaylo, dili na ako magbalik-balik nimo diha pasaylo, kay basi masuko kang sige ko pasaylo, nga imo naman ning gipakamatyan, dili na mao, mingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan ato na nga i-acknowledge. Yes, iya na nang gibayran. Apan ang ato nga kinabuhi, usa ka kinabuhi nga naa kanunay sa pagpalimpyo. Mao na nga kinahanglan natong pag-ila nga kita makasala og nakasala. Ang tao nga limpyo, kung naa gani gamay o mahugaw siya, manghunaw na siya, maligo na siya, kay limpyado siya, kay nalimpyo na siya. Pero ikaw naa gani sa hugaw, dili na nimo bali-balihon kay hugaw bitaw ko. Gamay ra ning hugawa sa akong kahugaw. Muna nga nagpaila. So kanang butanga sa pagpangayag pasaylo, dili na ngayon nga masuko niyang Ginoo kay nga sigog pasaylo sa iya niya, human ako pasaylo. Dili, kinaiya na sa tao. Dili na ang pagpangayag pasaylo, tinuod na gipasaylo na ta sa Ginoo, wala nay problema. Gipasaylo na kita ang atong mga sala kaniadto karon og ugma gipay bayra na ni Ginoong Hesukristo, wala nay atong pagabuhaton, tinuod na siya. Pero ang kinaiya nato mao ang importante. Kay kung wala tani anang kinaiya sa pagkahibalo nga kita limpyo, mo na nga mga itagpasaylo, dili di ay kita nilimpyuhan. Kung kita nilimpyuhan na, mauna ang klase sa tao nga kung makasala siya, masayop siya, mahugawan siya, muduol siya, balik sa Ginoo, kay nakahibalo siya nga nakahimo siya o dili maayo di atubangan sa Dios. Dili na nga aron kita malimpyuhan. Na of course mao na ang gingon sa Biblia ug mao po na ang pagabuhaton sa Ginoo. Kita mo dool kita iyang pagalimpyuhan. Pero mao na ang kinaiya manggod sa tao. Muna kung gingon kaganina nga kung ikaw mabalhin na sa pagkakarnero, ang imo yung gusto diha ka sa limpyo nga lugar diha sa mga sagbutan kay mao nang imong pagkakanon. Apan kung iro ka, bisan pag magsulob ka og sinina og panid sa karnero pero iro ka gihapon, panahon kang magsuka, imo gyapon ng kaunog balik. Kaya nga naman, iro ka man. Mo nang ato nga tan-awon. So dapat ato na nga paghinumduman mga kaigsuunan, mga naminaw karon nga mahigala, siguro moingon mo unsa man nga mensahe sa Pasko nga grabe man ang pangasaba man, dili ni pa pangasaba. Usa ni ka mensahe nga maghatag kaninyo pahimangno. O dili lang kaninyo. Sa ako usab mismo. Kay daghan kita mga panahon nga kita makasala. Walay tao din sa kalibutan nga dili matintal sa mga kasalanan. Naagyapon ta sa atong kahugaw, naa sa atong mga kinaiya, mapugngan siguro nato sa paghimo, pero sa atong kasing-kasing, sa una-una, usahay mo sulod, unya paghuman yan, kay mo natag sala. Umuuna nga kung kita manggani, muduol ta sa Ginoo. Dili ta magpabilin nga, okay ra na. Luwas bitaw ko. Amo na idako nga kana nga kinaiya, amo nang kinaiya sa mga taong dili luwas. Amo nang kinaiya sa taong dili luwas. Kay dili man siya bali-bali bisan pag mahugaw pa siya. Unsang sala iyang gibuhat, okay ra na, langit bitaw ko. Pag mata niya, impyerno di ay. Naa ang pagpangayag pasaylo. Busa, mahigala ni nga panahon sa Pasko atong paghinumduman ang katuyuan sa Ginoo. Una ang katuyuan niya mo ng incarnation, nga ang Ginoo ang iyang bugtong anak. Dios mismo may ani sa kalibutan og nahimong tao. Mi sulob sa unodnon nato nga lawas og nahimo nga tao. Ug kana tungod kay siya mo tubos kanato. Redemption mo na ang gusto niya. Aron kita maluwas, mapasaylo sa atong mga kasalanan. Nang salvation. Siya ang propitiation.
Anong propitiation siya mo bayad sa itong mga kasalanan. Aron na ay reconciliation. Balik ta sa Ginoo, mahiusa ta, iyat ang pagadawaton. Makasulod ta sa gingharian sa langit. Apan usa-usab sa katuyon niya, mawang gitawag natong sanctification, para malimpyo kita. Dili nga maglimpyo ta aron ta makasulod, kundi aron kita magpabilin nga limpyo, kay kita mga nilimpyuhan. O ang last nato nga atong paghinumduman mao kanang gitawag og glorification. So pinatuyo niya sa Pasko mao ang pagpahinumdum kanato nga kita iya gayod nga mga kanakan. Og tungod kay iyang mga kanakan, ana kita mga lugar dito sa inging harian, natay mga mga panuludnon nga sulundon nga atong nga pagadawaton tungod kay kita iyang mga kanakan na. Ug mao na ang dakong kalipay sa Pasko. Dili ang kalipay sa gasa, regalo, pagkaon, inom, sayaw, kundi kalipay tungod sa kaluwasan sa Dios. Magaampo kita. Amahan namo nga langiton, hinaot ikaw convict sa mga kasing-kasing karon sa mga naminaw, Ginoo nagaampo kami. Nga dili makawang kining imong pagpahinumdom kanamo nini nga panahon sa Pasko. Itinuod ang imo nga bugtong anak miani dinhi sa kalibutan. Busa nagampo kami ka magalihok kayod Ginoo, pasaylo kami sa among kasalanan. Himuang magmalipayon ang amo nga Pasko para sa imong kahimayan ug kadayganan. Amo giampo kini gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. A blessed Christmas to all. Malipayong Pasko sa tanan. Daghang salamat. Miingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Jesucristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa